0961-3244 sa 3P Farm. Tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos human milabayang alas 5 sa bundag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa aplaw, sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Gidayan-daya na sa nahigmata ng kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Pugmupatulong sa pagsalog sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay. Kasing-kasing naway nagsaplay sa makanako nga sinalikway ay magamay. Pagkinabuhi sa magtasaw sa dagato nagiyanon ano sa pulog ng mga luha. Way hunong ang yakitungan. Ay, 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 anong sakin man. O sa kamayong buntagan inyong tanan, dayon nga sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw Miyerkules, petsa 29 ng buwan sa Setyembre, tuig 2021. Happy happy celebration sa mga ga-birthday karon. Happy happy birthday sa mga naga-celebrar sa ilahang anniversaries, no? Adunay mga celebration karong adlaw. Happy happy celebration sa kaninyong tanan. Dayon ganin sa inyong tulumanon, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Headline. Igala atang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntag. Headline. Sa atong mga headlines sa karong buntag, oy, second dose sa Sputnik V niabot na, nidulhong na, dinhis dakbayan sa Kinabawan. Sa mga naghuwat dahil og second dose sa ilang Russian-made nga vaccine, ha, niabot na, so gisug na kagahapong adlaw. Samtang cold storage unit nga butangan sa mga bakuna miabot na usab dito sa may munisipyo sa Kabakan. Headline. Sa atong balitang probinsyal karong buntaga, alos 800 ka mga pamilya apektado sa flash flood dito sa may Sultan Kudarat. Headline. Naperte ng kusugan ng dulhong sa tubig garo, no? Kuwa naman ko yung kuwan eh, kining kahoy ng atuang kuwan kabukiran. Headline. Samtang dugang sa atong balitang probinsyal karong buntaga, alborario giya pusil human nga nagpakaron inun kuno nga doktor dito sa may area sa Cotabato City. Headline. Samtang sa atong balitang nasudnon karong buntaga, imbestigasyon sa pagbuho sa supply sa smuggled ng mga karot sa mga merkado publiko sa nasod gi sugda na karon sa BOC. Headline. Samtang gobyerno sa Pilipinas target karong mupalit og C-130 plane gikan abroad. Headline. Sa atong balitang international karong buntaga,
Oy, North Korea nagpabuyag na pod, nibuhi na pod og ballistic missile. Headline. Sa napo kay statement karon na sa mga alliances US. Headline. Samtang nasod Japan nagipamuba ng quarantine period sa mga vaccinated nga mga travelers. Headline. Kana og uban pang mga taho unya sa atong pagbalik nga nilamang sa inyong tulumanon. Oras sa Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Alas 5:09 na sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa high blood niya ba? Kaang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Bisag tiguwang na after lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahanto ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yung inantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Aras lukob kabubudang 11 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga tunding sa itong balitang international karong buntaga. Gibang buban pa karon sa Japanese government ang quarantine period sa mga vaccinated travelers nga mosud dito sa ilang nasod sugod karong Oktubre 1. Sigon sa gobyerno sa Japan, gikan sa 14 ka adlaw nga quarantine period alang sa mga travelers. Gibang buban kini og napulo ka adlaw isip self isolating. Ang nanahimong pamahayag kana sigon ni Chief Cabinet Secretary Katsunobu Kato. Tugdan ang makasuda dito sa ilang nasod ang mga fully vaccinated lamang ang mga tao nga vaccinated sa Pfizer, Moderna o AstraZeneca Pharmaceutical Industry Company o ang gayod nga adunay vaccine passport. Gikan na yun ni Katsunobu nga gihatagan nilang konsiderasyon ang pagsuda dito sa ilang nasod o gana nagadepende gayod usab sa sitwasyon sa COVID-19 dito sa gigikanan nila nga mga nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:12 na sa buntag. Dugang tudling sa atong taho karong buntag. Gidugangan pa sa North Atlantic Treaty Organization kun NATO ang mga sundalong gabantay karon hadol sa border crossing dito sa may Kosovo, Serbia. Kinihuman nga giababagan sa taga Kosovo ang ilang border, gibawalan nila nga makasuod ang mga sakinan nga adunay Serbian plate number. Ilawom sa ban ang tanang mga driver sa Serbia ang angay mugamit ako no og temporary printed registration nga adunay 60 days sa validation. Gikan na yon sa Kosovo government nga ang nasambit nga pamaagi usa ka pagbalos nganha sa Serbia. Gikan na kuno ni adtong tuig 2008 dihang wagi ila sa Serbia ang kagawasan sa Kosovo gikan na sa ilang mga kamot para makalma ang nanahimong sitwasyon. Nagbutang karon og forces ang NATO didtong dapita aron nga malikayan ang dugang pang mga tensyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras. Samtang giya sugda na sa United Kingdom ang pakigpulong alang sa pagpakusog sa alyansa ngadto sa nasod Japan. Matog ang British Defense Minister Ben Wallace
nga ang nasambit nga lakang ang kabahin sa ilang masa papaligon nga depensa sa Indo-Pacific region. Usa sa mga posibleng paghisgutan mao ang halapad nga defense agreement program sa duha ka mga nasod. Nagalaom si Wallace nga walay mamahimong problema sa panaghisgot sa duha ka mga nasod nga posibleng pagasugdan sunod buwan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras lokob kabubudan alas 5:14 na sa buntag. Bangon na higala ha, samtang naghinuktok nga sa imong higdaanan pangapi una ha. Siyempre, yaki gyud dapat inyong mga kape ha. Alas 5:14 nga itong oras, samtang dugang tudling sa itong mga taho karong buntag ha. Nakapatik karon ang nasod Russia sa pinakataas nga ihap sa mga namatay tungod sa COVID-19 sa milabay nga mga adlaw. Nakapatik og 852 ka mga namatay human nga matapdan nining COVID-19. Nalapsan na paniini ang September 24 nga record nga niabot sa 828. Aminado si Kremlin spokesperson Dmitry Peskov nga mitaas ang kaso sa COVID-19 dito sa ilang nasod. Wao sa ba nila mapunting ang hinungdan kung nganong padayong gataas garon ang ilang kaso. Sa kasamtangan na matod pa, moabot sa 50 kamilyon ka mga Russians ang nakadawat na sa unang dose sa COVID-19 na vaccine. Sa kinatibukan, adun nagkabin 7.4 milyon ka mga kaso sa COVID-19 ang napatik dito sa Russia sugod sa pag buno nganha sa pandemyang hatod sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala yung tuling sa atong balitang international karong buntag. Natapos na ang ika-unom nga adlaw o final day sa 76th session sa United Nations General Assembly dito sa New York. Pipila ka mga world leaders ang nanahimong bida nga nasulayang adlaw sa UN Assembly kung nasa naghatag sa ilang mga talumpati o ilang mga pamahayag sa Israeli Prime Minister Naftali Bennett nga gisundan sa United Arab Emirates, sa Yemen, Syria o ambassador sa North Korea. Na timing nga matod pa nga sa pagbuhi nga nasa iyang pamulong dito atubangan na sa mga miyembro sa UN mao ang pagbuhi usab og laing ballistic missile o ikaduhang ballistic missile dito sa ilang nasod. Giatagagadot sa top envoy sa North Korea nga katungod nila ang mag-test alang sa ilang mga armas. Sigon sa opisyal nga ang pagmugna daw nila og mga armas sa panghubat tungod nga aron gayod nga masiguro ang ilang seguridad og kahapsay didto nga dapita. Kun angay kuno nga pagalantaon ang Amerika kuno ang adunay pinaka dako nga nuclear arsenal sa tibuok kalibutan og kini matud pa ang naghatag og bahad nga tinuod sa tibuok kalibutan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas alas 5:17 na sa buntag. Maayong buntag day kay Julieta Dumanda and kay Judith Migolias. Okay, maayong buntag. Adang salamat sa inyo nga pagpaminaw. Ara sa Pilipinas alas 5:17 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod atong ihatag ninyo human lamang ini. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Ako si Siti Mariam Gapos, taga-Wis Patadon. Kunya ang akong problema sa akong tanom na batong abono o pang-ipre. Unsay pwede na akong gamiton ani sa akong tanom na batong. May mga tiyangaw. Kanalang salamat. Katulad din ng sa palay, gagamitin din natin po ay trichogramma din. Ganun na din. Pwede, may trichogramma kasi tayo para sa vegetable, may trichogramma din tayo para sa rice. At saka yung sa tiyangaw naman, siguro hindi tiyangaw yung nandoon sa vegetable. At kasi ang tiyangaw lang is para lang sa rice. Meron tayong ginabigay na metarisium na gina-spray natin sa palay. Organic din yun. Hindi makaapekto sa health sa consumer. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan.
Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino og sa mga special nga okasyon pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagaan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami ba di ay ning Okira Coffee han? Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakapon mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 21 minutos human minabayang alas 5 sa bundad. Sa mga tudling sa atong balitang nasudon karong buntaga. Wabay desisyon karon ng gobyerno kung ipabilin o i-downgrade ang alert level 4 restriction sa dito sa Metro Manila. Kanang gikan na yon sa Department of Interior and Local Government sa pinagi kang Undersecretary Jonathan Malaya. Sigun ni Malaya, gikan na yon sa Department of Health nga doon sa ilang pulong niadong Setyembre 27 ngang implementasyon sa alert level system sa National Capital Region. Ang gikinahanglan na matubang masapatasan tungod sa definitive assessment ang anha sa ilang sitwasyon. Subay sa gikan na yon sa DOH, sa gikan na yon ni Malaya nga ang kinatibukang NCR ang magpabilin o nagpabiling high risk. Bisan pa man nga ang adunay pipila ka mga lugar ang mikunhod na ang ihapa sa mga kaso. Pipila sa mga hinungdan kung nganong gusto sa DOH nga mangayo pa og dugang panahon aron madesisyonan ang status sa kalambigit dito sa alert level dito sa Metro Manila. Mao ang gikinahanglan nga pagtuon pa sa mga datos nga ilang gikuptan ning kasamtangan aron mapunting ang angayan nga status sa level dito sa kauluhan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Gikatagdang ipalugwa sa Research Institute for Tropical Medicine kon RITM ang resulta sa ilang investigasyon kalambigit matod pa sa false positives nga COVID-19 tests nga gikalambigit ang anha sa Philippine Red Cross chapters sa madrugang Health Secretary Francisco Duque III. Ipatigayon ang investigasyon sa RITM pinaagi sa highly technical processes ug muagi sa upat ka mga phases. Nitong Setyembre 2, 2020, 49 ka mga hospital personnel. Matod ba ang nagpositibo sa COVID-19 sa swab test nga gihimo sa Logistics and Training Center sa PRC dito sa Subic?
Apan pagahuman na ipailawom sa confirmatory test sa Medical City sa Clark. Lima lamang sa 49 ka mga health personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Una nang nagkanayon ang PRC. Nga ang timing sa test sa kalambigin sa exposure sa virus ang pulo sa adunay mga factors nga posibleng maoy resulta sa pagpagula sa managlahi nga resulta. Hinoon gikan ayon sa PRC nga gina-acknowledge nila ang posibilidad sa false positive test result. Bisan pa man o tungod matud pa nga dili pa perpekto gayod ang COVID-19 na testing method ni adtong mga taknaan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin na nagpasabot karon ang Department of Health kung DOH sa nahitabong delay nga nasa reporting sa bagong COVID-19 deaths sa tulo ka magkasunod nga adlaw. Matud ang DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea D. Guzman, miya kunhod ang severe og COVID-19 system o server sa COVID-19 system ni adtong September 23 hangtod 26. Inundan nga na-delay ang encoding og validation na process sa mga namatay. Sa downtime nini, wa makadawat og dato sa nga gisud nga sa COVID document respiratory systems. Ang mga ospital og dili gayud sila maka-upload sa maong server hinungdan nga adunay dakong diferensya sa ihap sa mga namatay sa milabay nga mga adlaw. Gikan ayon ni D. Guzman nga ang nahitabong downtime resulta matud pa sa limitadong server capacity sa COVID-19 server nga mag-handle ingon man magdawat og magproseso sa nagkadaghan nga dato sa gikan sa CDRS. Luyo sa maong aberya, nahimo matud pa sa DOH nga makahatag sa daily updates sa kalambigit sa case numbers. Bisan pa man nga adunay kapakyasang makahatag gini nganha sa tinong nga numero sa mga namatay sa mao nga mga adlaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 ang atong oras, dugang tudling sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Mayong buntag dahil sa itong mga kagilaan karong mga merkado ha, o din ha sa lain-lain mga merkado publiko, sa itong mga tenderos, tenderas, mayong buntag ganinyo. Sa itong mga ginikanan karong ganha sa ilang mga parimay o sa kamayong buntag. Sa laing bayan ha, giaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang hangyo sa Commission on Higher Education's Conchad nga tugtan ng face-to-face sa klase sa lima pa ka mga degree programs sa higher education institutions nga nailawong garon sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ. Mato ni Chad Chairperson na Prospero De Vera III. Ang pipila ka mga kursong gitugta na karon mao ang Engineering and Technology Programs, Hospitality, Hotel and Restaurant Management, Tourism Travel Management, Maritime Engineering o Marine Transportation. Sa kasamtangan matod pa ginatugtan lamang sa gobyerno ang limitadong face-to-face sa klase sa mga Allied Health Sciences and Medicines. Ipasalamatan ni De Vera ang presidente tungod matod pa sa nasampit nga lakang alang sa pagpalambo pa o dugang face-to-face sa klases nganha sa mga kolehiyo bago ang pag-upruba. Ipresentar ni Chad Chairperson ngadto sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang nasambit nga proposal. Hinungdan nga nakita usab sa datos nga ubos ang porsyento sa mga magtutudlo o mga magtutungha ang natabdan sa COVID-19. Hinungdan nga natugtan ang nasampit nga lakang. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras kaduang langkob sa atong mga balitang nasudnon karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinomdom ning takna, atong dawaton ng dugang impormasyon alang sa atong panglawas sa atong ni Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Mga mami, importante kaayo nga sa kanunay ihatag nato sa atong mga anak ang mga nutrients gikan sa mga pagkaon aron mamahimong himsog, utokan, tangkad ang atong mga anak aron dali nila makabot ang ilahang mga pangandoy. Dili sakiton ang bata, mga
Mami. So dili gyud ta magka problema. Tungod kay dili man tanan makaon atong mahatag kanila ang dunay kompleto nga nutrients. Busa pa tumaron gyud nato sila og gidiyaki vitamins aron makasiguro kita nga protektado sila sa daghang mga balatian. Ang bata nga malnourished, dali kaayong magdaot. Luoy kaayo ang itsura. Sabi ni Saya pa, kanunay minghoy. Walay kalipay ang bata. Kay nga no, wala man siya gana. Gani, maski makig-abi-abi sa ubang mga bata, wala siya'y gana. Kay dili man niya mahimo ang iyahang gusto. Na yung mga bata, nga na yung mga batang nagadula, sa halip na mag-uban siya og dula, gatanaw lang. Pagtanaw ni mo, to ana, ang nangita nagmasandigan. Kay galuyan na ang bata. Basta ingon ana gani ang bata, kay ang mga bata lihokan eh. Kung ang bata gani magpuyo na, ingna nga dili gid maayo ang paminaw sa ilahang panglawas. Busa aron dili siya mabiyaan sa ubang mga bata nga pareho ra niya og edad, pero lagsik apan siya minghoy mga mami. Patumara ka na og gidiyaki vitamins. Dili gyud ga magmahay. Kay mahurot ng isa ka butilya nimo, dako na kaayo ang kabag-uhan sa imong anak. Nakasiguro ko paghimuon ka na ninyo, mo text gyud mo sa amoa aron ibalita ninyong malipayon nga ang inyong anak naglagsik tungod sa kidiyaki vitamins. Doon na kini chlorella growth factor mga mami. Taurine, lysine, B-complex, vitamin C, E o A, ug uban pa nga mga sagol ni ini. Maong akong makatumar ang bata ni ini, matingala ka na lang kaniya. Kay dali siya makat-on o lahi nga ang lahi na gyud ang kahimsog sa iyahang panglawas. Aktibo ang usa ka bata nga walay ginabati sa iyahang lawas. Importante usab mga mami nga bago magkaon ang bata o bag-o matulog, hinlo ni sila, limpyo ang mga bata aron malayo sila sa daghang mga balatian nga naga limin sa ato ang palibot. Importante gyud kaayo, dili kay ang gidula nila tibuok adlaw maoro po ikatulog. Napay hugaw kay mga tiil, mga kamot, mga higala. Liguo nato ang mga bata bago na sila patulogon, pagkatapos painumon og kidiyaki vitamins. Og dili ninyo mapainom sa buntag, pwede pod sa hapon. Tungod ni ini mga mami, mao na ang ginaawhag namo kamo nga magpadala kamo og mga pangutana, mga mensahe ba karon bahin sa ato ang kidiyaki vitamins. Kung nag luya ang inyong anak nga wala pa nakakidiyaki vitamins, mo text mo kay aron matudloan namo kamo. Ano ang numero? 0928-676-7031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5:31 na sa buntag. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tumuhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Market Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Mari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, alas 5:33 na sa bundang. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga daho, gikan sa lain-lain, mga dapit din hing bahina sa Mindanao. Una na itong pagdawaton ang mga panghitabo, gikan sa May Palma, din sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya, si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Patuloy pang nagpapagaling sa isang pampublikong ospital ang tatlong kalalakihan na biktima ng pamamaril noong araw ng Sabado sa Barangay Lower Mingading, Aliosan, Cotabato. Ayon sa ulat na pinalabas ni Police Captain John Arvin Cambang, ang hepe ng Aliosan Municipal Police Station, itong mga biktima na sina J.R. Atam Dimasangkay, 20 taong gulang binata, at Taha Saligan Sambutol, 78 taong gulang o 78 years old na, may asawa at mga parehong magsasaka at mga residente ng nasabing lugar, at ang kasama nilang si Jaime Tangkili Bansala, at 38 taong gulang, ito isang binata at magsasaka rin na taga Dato Muntawala, Maguindanao, ay natutulog lamang sana sa bandang alas 10 ng gabi nang bigla na lang umanong pumasok sa kanilang bakuran at nagpaulan ng bala ang mga hindi pa nakikilalang mga sospek. Agad namang sinugod ang tatlong mga biktima na nagtamo ng iba't ibang mga tama sa kanilang bahagi ng katawan sa Aliosan District Hospital upang manapatan ng lunas habang mabilis na tumaka sa hindi na matukoy pang direksyon ang mga sospek. Na-recover ng pulisya sa crime scene ang siyam na basyo ng bala ng 5.56 caliber pistol na pinaniniwala ang ginamit sa nasabing krimen. Ang mga kapitbahayan naman nito sa Barangay Lower Mingading, siyempre pa ay nag-aalala na namang muli kasi mukhang ito ay maghuhudyat na naman sa isang hindi matapos-tapos na rido. At dahil alam naman natin, itong mga kapatid natin na Muslim ay agad na magsagawa ng kanilang investigasyon kung sino ang posibleng mga salarin. At yun na nga, ang pangamba nila, ito na naman, nagsimula naman ang isa na namang posibleng rido sa kanilang lugar. Ngunit umaasa naman ang pulisya na sa pakikipagtulungan ng mga residente at ng mga biktima mismo sa kanila sa kanilang ginagawang investigasyon ay maresolba at matukoy upang madala sa hustisya ang posibleng kriminal at ang motibo ng mga ito sa paggawa ng nasabing krimen. So yan ang balita mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan sa P. Palma, dinis probinsya, Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, karong buntaga atong unahon kining mga taho gikan sa area sa Davao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. O atong unahon kining taho gikan na sa may area din sa may South Cotabato. Padayon karon ang pag-awhag sa Office of the Senior Citizens con OSCA sa mga kapina sa 60 anyos pataas ng mga residente dito sa Jensen nga magpabakuna na sa COVID-19 na vaccine. Matod ni Celso Mendoza, ang labaw sa OSCA dito sa Jensen nga ana-ana sa 30% sa mga senior citizens ang nabakunahan. Malipayon usab ang nasambit gumikan sa pagkakaroon na midaghan na ang senior citizens nga gustong magpabakuna aron makaangkon og proteksyong panglawas. Kahibaluan nga ang senior citizens ang gisunod human nga nabakunahan mga healthcare workers, gumikan na sila ang adunay huyang na nga immune nga nasa ilang panlawas o kasagaran. May balatian nga maoy nagunang nahimong grabing hinungdan sa pagbaton sa COVID-19 virus. Sa listahan sa mga namatay sa COVID-19 dito sa Jensen, daghan ang mga senior citizen nga wapa mabakunahi tungod sa COVID-19. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bayan ug dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Kanayunan.
Tinig ng Bayan. Sa may area sa Bukidnon, ha, gituyo pag daot sa taga Bureau of Customs dito sa Cagayan de Oro District Port ang halos sa 14 million pesos nga smuggle ng mga bumbay gikan sa China nga nasa po na pagdunggo dito sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Kini human na pakya sa mga presenter sa legal nga dokumento ang ahensya o ang consignee nini nga JD Falyar Consumer Goods Trading Hinungdan nga tinuyo giya damyo sa diha sa may Terra Cyclic Corporation sa barangay Mantibugaw, Manol 40 sa Bukidnon. Mingon si BOC Cagayan de Oro City Port Collector Attorney Elevera Cruz nga gikasuhan usab nila ang consignee sa kasubakan sa Customs Modernization and Tariff Act tungod sa maong kasubakan. Unang gipatuo nga sagol nga mga pagkaon ang maong kargamento apan lahi ang aktwal nga nakitaan sa custom ni adtong buwan sa Agosto ning tuig kasamtangan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 ang atong oras samtang sa laing bahin dugang tudling sa atong mga taho gikan dito sa may Caraga region. Tinig ng kanayunan perma niya Rebel Surrendery ka boom nga pulos mga rebelding New People's Army ang upat ka mga napatay nga pinariso sa Lianga District Jail sa Lianga, Surigao del Sur atol sa jail break ni adtong Milabay nga adlaw gani si Saudi Medrano Tejero kauban na niya kani adtong walhong kalihukan og usa matod bagini sa Mia massacre sa mga magtutudlo sa Alcadeva sa Lianga og kalinya pan niya kini nga nahimong wanted sa mga otoridad ni adtong 2015 og baguhay lang nadakman dito sa probinsya sa Bukidnon gikabilikan niya kabum nga ang kaalerto sa sakop sa BJMP rason nga napakya sa mga pinariso sa pagasibat tambag nini sa tropas kagamhanan kinahanglan matod pa nga alerto sila kanunay tungod kay sa ingon niini nga hapit na ang International Humanitarian Law Celebration karong Setyembre 10 og anibersaryo sa walhong kalihukan karong Disyembre 26 sigurado nga muhimo matod pa og ngilngig nga mga senaryo ang walhong pundok sigon sa NPA Surrendery. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong taho gikan sa may Davao Region karon pa lamang gihan ay nasa lokal nga kagamhanan ingon man sa Davao Oriental Provincial Task Force sa on COVID-19 pinaagi sa briefing kagahapon adlaw alang sa umaabot nga filing sa Certificate of Candidacy kon COC karong Oktubre 1 hangtod 8 nagunang gisgutan na sa pagpatuman og regulasyon na aro na masiguro nga masunod ang minimum health protocol og ang security measures. Apil nga gisgutan ang posibleng kausaban sa quarantine classification sa Davao Oriental. Diin na partikular nga mausab ang curfew status, kining liquor ban, border control og uban pang mga gitakda nga masayran sa publiko sa mga musunod nga adlaw. Gilang kuban ang meeting sa mga ahensya sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Provincial Health Office sa Philippine National Police o Philippine Army uban ang Commission on Elections. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin og dugang sa tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan na dito sa may South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oo, sangko sa 800 ka mga pamilya ha ang gikan ni dito sa may area sa may Sultan Kudarat. Moabot sa 800 ka mga pamilya gikan sa duha ka mga barangay sa munisipyo sa Lutayan sa Sultan Kudarat ang apektado dihang napagan sa flash flood ang 12 ka mga kabalayan diin naguba usab sigon ni Lutayan Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Al Ryan Limbo nga nasampit nga mga barangay gikan ang bigitan sa barangay Tananzang o barangay Palavilla. Dugang sa opisyal nga mi lungtad og duro ka oras ang pagbaha ngadto sa mga residential area sa barangay og dayon usab matud pang nakabalik sa ilang mga panimay ang kadaghanan sa mga naapektuhang pamilya gawa sa 12 ka mga nagubaan gayud sa ilang mga panimay nga karon nagpabilin sa evacuation center tungod nga
di pa masudlan ang ilang mga panimalay human nga gibagno sa tubig. Nagpasalamat na lamang kini nga way napatik usab nga nangaangol kung namatay sa nahitabo nga flash flood. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:43 na sa buntaga, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa Maikota, Bato City, bugto ang kinabuhi sa usa ka senior citizen nga albularyo umana gipusil dito sa Cotabato City. Na ilan ang bigdima nga mao si Ofelia Bangil Ariston alias Madam, 68 anyos nga residente sa Puroka, Bitara, Barangay Rosary Heights sa 10 sa Cotabato City. Sigon sa report sa kapulisan nga gisud sa duha ka wa pa mailhing mga suspek ang panimay sa bigdima ug nagpakaaron ingnon nga manggagamot kung asa gipusil lamang niini ang albularyo gamit ang kalibre 45 nga pistola. Paspas usab nga Mia Karatila pagsibat gamit ang motorsiklo ang mga suspect. Patay on the spot si Ariston nga nakabaton og duha ka mga samad pinusilan ngadto sa iyang ulo. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sa Cotabato City PNP. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:44 na ang atong oras kadto ang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang lokal ay kamog balhin na padayon lamang sa pagpaminaw nganhi sa inyong tulumanon. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Angad sa imong orasan, alas 5:44 na. Pag-andam na kung aduna ka mo'y gimbuhaton karong buntaga. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naon sa man ang bata? Ganihara man na magsigigila. Gigutom ang good ni ma, wala mong good ko'y gatas.
Anak, di magiing nga nataka pag tumaraan ang oleferasy. Dugay na ko nag-ingunimo nga kanang oleferasy, daghan kaayo ang binipisyo ni Ana, kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo suwaye ang oleferasy. Salamat sa oleferasy, malipayo na si baby. Mapalik sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, alas 5:48 na sa buntaga sa mga tuding sa itong balitang lokal karong nga buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Bago day ka na ha, usa ka maayong buntag day kay Judith Migolias, maayong buntag kang Annalyn Chua Bautista, maayong buntag usab o kay Evelyn Goroche. Maayong buntag. Dan salamat sa inyong pagpaminaw. Alas 5:48 na sa buntag sa mga tuding sa itong balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Balitang lokal karong buntaga nang hatag sa libreng anti-rabies vaccination ang Office of the City Veterinarian kon OCVET alang sa mga binuhing iro o iring dito sa Maya City Pavilion kagahapong adlaw. Kinikabahin sa observance niining World Rabies Awareness Day nga ginaselebrar sa nasampit nga pet sa matagtuig. Sayo nga miadto ang mga pet owners dito sa City Pavilion aron nga mabakunahan ang ilang mga binuhing iro o iring. Lagip sa mga libreng o lakip ang libreng pagpakaon sa mga binuhi dito sa mismong venue sa maong aktibidad. Padayon ang panawagan karon sa lokal nga kagamhanan ilawom sa OCVET ngadto sa mga pet owners sila bina kadto nga mga nagbuhi sa iro nga ipabilin kining o magpabilin nga mamahimong responsible pet owners aron nga malikayan ang pagkaylap sa rabies sa virus sa dinhi sa dakbayan. Magawa sa nini regular usab ang regular gihapon ang pagbabakuna nining anti-rabies o protection na batok sa mga sakit nga ginpatigayon sa OCVET. Gipaniguro usab sa lokal nga kagamhanan ha nga magpadayon ng ilang kampanya bato ka sa rabies bisan pa man nga way mga highlight events sama nini. Makamatay gyud matud pa ang rabies labi na kung dili gilayon na mahatagan og vaccine ang usa ka individual nga napak-ana nini samtang unang lakang nga angay kunong himuon mao nga gikinahanglang mahatagan sa vaccine ang mga iro ug iring nganha sa inyong mga parimay arma sigurong luwas ang bisan na kinsa nga mapak-ana nini. Nagpatuman usab sa programang dog adoption ang city government alang usab sa mga gusto nga mag-ampon og mga iro ha. Makita kini dito sa Maya City Dog Pound Facility sa OCVET. Nagpasalamat usab ang mga pet owners ngadto sa OCVET tungod usab sa padayon nga pagtagad nganha sa ilang sektor bisan pa man taliwala niini nga nasinatiang pandemya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin gipalugwa karon nga impormasyon gikan sa city government ha, kapin 100 million nga pondo ang ilaga karon sa usa ka dako nga korporasyon sa sakyanan ang gilauman nga magmuntar og usa ka display center og showroom and dealership dinhi nga dapita sa Kidapawan particular dinhi sa Barangay Paco dinha sa Maya Barangay Paco ning dakbayan sa Kidapawan. Dili lamang kuno taga Kidapawan City ang direkta nga makapahimulos niini tungod nga mamahimong showroom o repair ang maong pasilidad nga pwede nga mukiter sa bisan na taga bisan asang dapit dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Gidayeg usab sa mga opisyal sa maong dakong kumpanya ang city government tungod sa hapsay nga pagpadagan hinungdan nga daghang dagkong mga negosyante ang nagasuda dinhi sa Kidapawan na City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, kining taho gikan sa may area sa Kabakan na dawat na karon og tinong kalipay ang gipadayag sa Kabakan o ni Kabakan Incident Commander on COVID-19 MHO Dr.
Sofronio Edo Jr. Human nga miabot ang usa ka refrigerator nga pagabutangan sa mga bakuna dito sa Kabakan. Matod kang Edo, dako ang iyang pagpasalamat nga na sa lokal nga ehekutibo. Human nga dayong nga giaprubahan ang ilang tubong nga makapalit ang lokal nga kagamhanan sa cold storage unit alang sa kapunduhan sa mga bakuna kontra COVID-19. Gikanayon na sa nasampit nga opisyal nga gawa sa Sinovac, AstraZeneca o Johnson's, may posibilidad nga makauban o maka-store na sila o mga Pfizer, Moderna o Sputnik vaccine sa tungod nga niabot na ang maong pasilidad o maong ekipo. Kalambigit ni ini, dungan sa pag-abot sa usaka refrigerator gikan o dugang nga niabot usab ang dugang usaka refrigerator gikan sa DOH nga pwede gihapon nga magamit sa nasampit nga bakuna. Plano usab karon sa mayor dito sa nasampit nga munisipyo nga makiga diskusyon na nganha sa mga opisyal sa meso alang usab sa pagpalit o planong pagpalit nini nga high flow oxygen na machine alang sa mga pasyenteng anaa sa severe nga sitwasyon sa COVID-19. Dako ang tabang matod pa sa high flow oxygen na machine hilabi na karong gikinahanglan o nagkulang ang supply sa medical oxygen. Gikan ayon na nini nga ubay-ubay nga mga individual nga COVID-19 na positive ang karon anaa naka-confine sa usa ka pribadong ospital nga nagadawat og severe nga status sa COVID-19 patients dinhi sa probinsya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, miya gula karon ha sa taho gikan na sa militar nga target sa pagpamomba sa pipila ka mga terorista nga grupo ang pipila ka mga munisipyo dinhi sa probinsya sa Cotabato. Kana mismo ang gikumpirma ni 98th Infantry Battalion Philippine Army Commanding Officer Lieutenant Colonel Romel Mondala dungan ang ginpatigayon nga pulong target nga pabuthan kuno sa grupo ni Salahuddin Hassan alias Commander Orak sa Dawla Islamia Hassan na group ang munisipyo sa Kabakan o mga sikbit niini nga mga munisipyo. Kailang bigit niini gipakusoga sa 98 IV, katambayayong ang kapulisan o pagkigtambayayong usab sa mga friendly forces sa Moro Islamic Liberation Front o Moro National Liberation Front, mga LGO o mga force multipliers ang monitoring nganha sa ilang dapit. Nanawagan karon ang mga tag-as nga opisyal sa militar ngadto sa tanang mga opisyal sa barangay nga dayong i-report nganha sa mga otoridad kung adunay mapansin nga pipila ka mga tawo o kini nga grupo nga musod nganha sa ilang area of responsibility. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:55 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon natong sayro na mamahimong dagan sa panahon. Sige, baha na ba? Nagbaha dito Sultan Kudarat o? Di man delikado atong siren karon aron makapangandam dag payong karong adlaw. Ana sa linya gikan Pag-asa DOST ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng bayan, weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Miyerkules sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Nasa loob pa rin po ng ating Philippine Area of Responsibility ay nasa labas pa rin po ng ating Philippine Area of Responsibility ang binabantayan nating bagyo na may international name na si Mindule, at sa ngayon po ito ay nasa layong 1,425 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ito ay kumikilos pahilaga sa bilis na 10 kilometers per hour. At dahil malayo po ito sa atin, tanging yung trough lamang o yung extension lamang ng bagyo ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. So pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kitapawan at mga karatig bayan nito ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Pero kung mayroon mang ulan o kulog at pagkidlat, dulot lang po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula timog hanggang timog kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 34 antasentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:31 ng umaga at asahang lulubog mamayang alas 5:35 ng hapon.
mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport. Ito po si Alvin Bautista. Dinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat gobang Alvin Bautista gikan sa Pag-asa DOST dinhang dapita sa may Awang Maguindanao. Tinig ng Bayan. Sa mga dugang tudling sa atong taho karong buntaga, oy, padayo na ang second dose sa Sputnik V. Ay lamog kawalas paglaom katubi taong nahatagan sa Sputnik V nga first dose. Oh, halos mawad-an na sila sa paglaom ba kay dugay ang second dose. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Okay, padayon ko no ang paghatag ha. Sugod karong adlaw ko no ni. Kining paghatag sa second dose sa Sputnik V alang sa mga eligible priority group nga nauna nang nahatagan sa nasabit nga brand sa bakuna. Himuon karong adlaw nga Miyerkules sa petsa 29 ning buwan sa Setyembre. Oh, klaro gyud na ha. Kung asa ihatag ang nasampit ng mga bakuna sa kabin 300 ka mga individual nga nakatakdang mahatagan sa second dose sa nini. Unang gipasabot sa Department of Health kun DOH Regional Office 12 nga managlain ang component o gaunod sa first dose o second dose sa Sputnik V. Buot pasabot, dili pwedeng mahatagan sa bisan unsang branda sa bakuna isip second dose sa mga nahatagan sa Sputnik V vaccine sama na lamang sa Sinovac, Sinopharm, Pfizer, Moderna o AstraZeneca. Samtang karong adlawa, abot ha sa 198 usab nga ang mahatagan sa first dose sa Pfizer ngadto sa mga eligible priority groups nga A1, A2 o A3 o kini alang sa mga taga barangay San Roque, Santo Niño o Sumbac. Og kini paghimuon didto sa may Midway Hospital samtang 312 usab nga taga barangay poblasyon Lanao, Balindog, Sudapin, Amas, Singaw ang ka mga individual ang makadawat sa nasambit gihapon nga bakuna nga himuon didto sa may Kinabawan Doctors Hospital. Adunay 300 ka mga Sinovac second dose usab ang gikatakda nga makadawat gikan na sa lain-laing mga barangay. Gig nga ipatigayon karong adlaw himuon usab karong adlaw ha dinha sa Madonna o sa Maya St. Mary's Academy ang second dose sa Sputnik V alang sa mga individual nga unang nahatagan sa first dose sa Sputnik V niadtong July 2022 oy dugay-dugay gyud no abdag Setyembre ang venues ang ihatag gayod o ang mga nasambit nga venues ang pagatutukan gayod sa City Health Office arang mapaniguro nga hapsay ang pagpatigayon sa vaccination rollout. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ipunto alas 6 na ang atong oras. Wala kita igong oras atong pagparaguban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang mga isugutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 Jan Andrew Tabugok manamilid ganinyog magaingon. Ang nagpakabanang katauhan mao'y mataog dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamig gid kayo, kauno niya, dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perti gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kalungoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, og tanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag din ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sa ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mauna gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus.